kutsilyo na golos! Dili ko buodan kung dili di ka mapatay, animala ka! Ang pina! O sige, nakuha naman yun yung magkonsilyo. Sige! Patsa ko! Patsa ko! Inawa ko! Ma! Agig pagbalaan nganing adlaw sa Semana Santa, among gituyo pagbugna kining sugilan nga sinuwat ni Carol Marie Hicain, sugilanon nga naguluhan. Ihangad ko kanimo, Diyos ko. As I lay me down, heaven hear me now. I'm lost without a cause, after giving it my all. Winter storms have come and darkened my... Elma, pag-ilis. Manglakaw tama? Oh, gusto ko mapagwapa ka, ha? Oh? Nga naman mo? Basta ka patuon na lang. Tagan pasad ni mo pangutana, oy. Oh, ma. Oo, tarungan na imong buhok. Nausa man ka, oy. Puro magkagikagibog, no? Panudlay ko, no? Wa man ko magdaog sudlay, ma. Ay, ginuho ko yung taon ni mo, Ilma, oy. Ma, abi na ko manglaag ta sa park nga naay duwaanan. Laki niya tong anian. Ayaw na lang lagi pagdaghan ng pangutana. Hello? Naigila ko nga importante akong asawa. O ako lang na mo entertain ninyo. Ako ang sir, kanyang, ako tang ipasuding akong anak din, sir. Guwapa siya. Bata pa kayo. Base niya og na ay makareport na mo ha nga nagpasulbig bata. Ako ang mga sir ka na nagkinahalang mga kaimi o kwarta, sir. Kaya aron ba nga maka-eskwela siya sa sunod tuig. Basin pwede lang na to isikreto lang, sir. Oh. Sa'yo naman ko ang iyon ba? Sige. Pwede man nga ako lang ulam o'y customer niya. Hangtod nga maanad siya. O ako ni bahala nga mo bayad ni mo. Saon sa ma? Paghilom. Salamat kay sir, ha? Daghan yun kayong salamat. Unya sa man. Pwede na ba? Ha? Sugda na to karon. Paghubo. Ha? Paghubo. Nga naman, sir? O nganong gibilin man ko ni mama din Wa ka ba mahibaw kung unsa kining lugar ha? Wa. Nian nagpuyo ang mga babaeng burikat. Ha? Og sugod karon, mao na kini imong trabaho. Imo kong lipayon. Mong paghubo. Paghubo ba siya? Imo gyud kong gipahina mong mayo ni mo da. Ayaw, sir! Maluoy ka! Ayaw kong pugi. Kay musamot akong kahinam ni mo. Dili ko! Ayaw pagsaba. Wala kay mahimo. Kay sugod karon. Ako ka na!
Daghan na kay kag customer nagda. Sud sa pila ka tuig, ubay-ubay na gyud tag natigom. Ikaw ra may nalipay, anak, ma. Unsa? Ay, kung ignaw wa ka malipay. Kung buot gani untang huna-hunaon, magpasalamat ka pa nako. Kay kung dili patungod nako, dili ka dakog kita. Kay grata ba nimo? Ma, ikapoy na ko. Dili na ko gusto aning trabaho. Ay, sige pagreklamo pa diha, Ilma. Hangtod ba na karon? Wa pagyapon ka makadawat aning trabaho, Kanong ganin mo nakapahimo sa imong kinitaan ining trabaho, Karon pa ka mo reklamo? Ay, sige, lagilag na! Trabaho! Samtang bata ka pa! Ako ba'y naluoy ni mo, day? Oy! Dahom! May rabaon tag itinood sa mo mama nga paiskwilahon ka. Wala bagyon. Maulagi. Walagi, day. Dahom! O kung suway lang, day, ka o laing trabaho, day. May pa. Naibaw ko nga dili mo sugot si mama. Kaya sa man sa trabahoan nga, mudawat na ako nga dako kita. Wabi ako'y nahuman. Siguro pagkakatabang nga akong masudlan nga trabaho. Hoy! Uy, namalaka, Diyog ko. Ay, dahom! Sige lang, day. Tay Ginoo. Makalikawas lagi o niya kaanang kalisod ni mo. Ang pangutana, kanus apa. Sa pagkakaroon, wa ko'y mahimo. Kinahanglan kong mutuman unsay gusto ni mama. Mutrabaho sa ko. Laing adlaw na sad. Laing lalaki na sad ang akong maatubang. Diyos ko. Nga naman. Kung tinuod nga naa ka. Nga nung gipasagdan raman minimo nga maingon ani. Nga nung ibutang man minimo sa usa ka sitwasyon nga wa mi choice. Kuno pa lang unta mo biya ang akong amahan sa pagmandos ni mama. Siguro dili ni mahitampok na ako karon. Kapoy na kaayo ko. Ikaw na'y bahala na ako, Ginoo ko. Lipay ako. Oh, sir. Anong... Mura kontra gusto man ka. Dili man, sir. Dago ko og bayad nimo. Unya mo na imo ipakita nga batasan diri nako. Sorry, sir.
Usa ka sa indiman, din eh. Mao nga ikaw nga akong request. Karon, ipakita na ko kung unsay imong performance. Okay. So, kumusta ang akong performance? Wow! The best ka! I know. So, deserve ba na ako nga tagan ko og dako nga tip? Sobra. Og, deserve ni mo nga balikon. Ha? Ikaw na ibalik-balikan ako din eh. Unsa ka nga mo? Tawag ka lang kog Joyce. Oh, ma. Niya man lagi ka? Nahibaw ko dahil nga nagtrabaho pa ka pero dili na ko makapaabot pa nimo nga mauli ka eh. Nga naman, unsa man di ay problema. Ay, dako kay kong pildi sugal. Tagi ko kwarta debe. Ma, bakwa ko'y kita ron. Sa'yo pa kayo. Ah, grabe. Ay kung inang wa pa kay customer bisag usa. Wa palagi. Sige lang, kung makakwarta na ko. Lo? Ay, Si, Andy? sir? Kadiyot? Kaila mo? Oo, ako makailan niya. Nasayo pra ko. Los, naibaw ko nga grabe ang imong kalagot ako. Pero, Elma, balik na sa imong trabaho. Balik na dito sa sud. Ilma? Abi ba na kong Joyce ang imong pagam? Elma, unsa ba? Sud na. Unsa man di ay problema, ma? Ma? Imo siyang inahan? Oh, ayaw kong ina nga. Siya ang imong anak, Andy. Ang bata nga wa nimo ang kuna. Ang bata nga gi-abandonar nimo. Unsa? Ikaw akong papa? Dili. Dili pwede. Dili. Ikaw akong amahan? Gigamit ko sa akong kaugalingong amahan? Unsa? Ayok ka, Andy! Animal ka! Ayaw kay Mao! Pasilo ako! Dili kita ka mapasaylo hangtod sa hangtod! Batsyot ka! Ipalayo ng kutsilyo na kulos! Dili ko muda! Kung dili ko mapatay, anigala ka! Sige! Nagkuha naman yun mong kutsilyo! Sige! Batya ko! Batya ko! Ginawa ko! Ginoo, wala ko makasabot sa dagan sa akong kinabuhi.
gibati na ako. Gawagin ko panggaan ni Mama. Pero watsan ko mangandoy nga mawa siya. Murag sobra naman sad ni. Da, Unsa may sa nako nimo. Nay. Daho. Nakabalita na ka. Unsa? Napriso si Papa nimo. Daho. Angay lang na niya. Unya. Unsa may plano nimo? Salamat nga. Ni Arika. Ni ako. Para matanaw na ko kung unsa kalisod ang imong kahimtang. Tungod kay maunay angay nimo. Gani. Kuwang pa na. Ikaw mao'y hinungdan kung nganong naingon ini ang akong kinabuhi. Anak. Pasaylo ako. Pasaylo? Ha? Dili na na mahitabo. Kiluod ko nimo. Bisag pagtawag na ako og papa nimo, dili ko makahimo. Maong ayaw na pagdahom nga mapasaylo pati ka, kay grabe ang akong karagot nimo. Anak. Mamauwi ko nimo. Maluwi ka. Nagbasol na ko. Abi nimo, makabawi lang ta sa imong mga sa rin ako. Kung mamatay na ka. Ilma. Dahom. Nakasabot lang yung ko. Amo na gibati ni mo karon. Unya. Unsa may plano nimo? Magpalayo ko, day. Dahom. Asa bang ko? Bisag asa. Basta malayo lang ko aning lugar. Ini ko man sa lubong ni Mama. Mupahawa dayon ko. Wato ko sa layo nga probinsya. Day! Karon pa ko nagkakanggap o balik og preskong hangin. Nganian ako sa probinsya. Mangitaon ako kabangan din eh. Bilib si ko ani mga tao nga mutuog gyapon sa Ginoo. Sige og simba. Pero ang giingon nilang Ginoo, sige hatag og problema og kasakit sa mga tao. Sila ray kipuang. Pwede na kamsod. Kuyawan man sa tani mo. Sorry. Nakitaan mo guti ka nga nagsige og tutok sa simbahan. Pwede rin yung kay kamsod. Welcome kay ka. Mag-unsam sad ko diha. Magampo. Kisa may ampuan ako. Ngawa naman kumutuo Ginoo. Tuwa di ay. Taga dire ka?
Nakinahibawaan nga abanganan nga bahay? Or bisag kwarto lang? Daan palagi ko. Bago yung ka din eh. Nakoy pabangan din eh. Pila may budget mo? Wa ko'y kwarta. Ako rang kaugalingon akong ibayad nimo. Sa? Taga-siyudad ka no? Kuyaw mong kikamnulti. Dali, pagkita ang tikas bahay nga pabangan. Nasaman, kayon ka din eh? Oh, pero sa gikaingonan ako, wa ko'y kwarta. Way problema. Samtang wapay nangita og kabangan, libre ka nga mapuyo din eh. Gamit ako. Sa? Naibaw ko. Nga moabot ra ang panahon nga mangayo kag bayad ining gibuhat man ako. Maong karon pa lang, bayra na tika. Di na mo'y gusto na kumahitabo. Usay dili. Naibaw ko nga maunay tumong nimo. Maong sige na. Gamit ako. Nga bang ingon ana man ka magunona? Ganong ingon ana man kaubos ang imong pagtanaw sa mga kaugalingon? Kay nahibaw ko nga maunay tuyo ninyo mga lalaki. Ang lawas sa babae mo ay makahatag ninyo kalipay. O kung man ninyo mampahimusli, sayon ra kaayo mong mubiya. Maong sige na. Buhatag usay gusto ni mong buhaton ako. Sige na. Huwag ko mahibaw ko kung sa'y kagin mo. Huwag ko kibaw kung saon tikas pag-am-am. Para mo ganang mong ibati. Pero ang Ginoo, bisan og dili ka mo tuon niya, naara siya nga ang kamaminaw ni mo. Dili na ko mutuo, anak. So ay ugsod sa simbahan. Bananta ka. Pagampo nga ka nang gikan gid sa kasing-kasing. Ug ako'y paniguro nimo. Na mahatagan raw niya ka og mga tubag sa imong mga pangutana. Ginoo. Nahibaw gid ka. Nga dili na kumutuo nga naa ka. Pero hangyo lang ko nimo, be. Hangyo lang. Hataki o kalinaw ang akong huna-huna o kasing-kasing. Kuhaaning bugat nga akong kipati. Nadugay na na akong gidana. Kana akong tinuod nga naa ka. Og naminaw ka. Maluhoy ka. Nga naman ko. Anong muraglay ang akong gibati? Muragaan kayo ang akong dukana. Mauna pa ni? Mauna pa ni ang akong gipangayo ni mo, Ginoo? Ha?
Giingnan bitati ka nga naminaw rin siya nimo. Gusto ko nga magpadayon ning pagbatia. Ay kabalaga, ipilala ka sa mga kauban na to sa simbahan. Og nahibaw ko nga daghan ka og ma-realize og makatuna nila. Kadagan di ayong mas grabe pa og problema og kaagi kay nako no. O Elma, mao nga ikaw ayaw pagpakawa sa paglaom. Naay rason ang tanan. Salamat, Chris. Kay tungod ninyo, ilabi na kid nimo. Naka-realize ko. Og sa tinuod lang, marag naapay kuwang. Sa may kuwang, Gusto na ako nga atuon ang akong amahan. Ug marag, andam na kong magpasaylo niya. maayo kay nibalik na ka. Hain man dahil si Papa. Patay na siya. Unsa? Naghikog siya diha sa prisuan. Kay matod pa niya, di na niya madawat ang iyang gibuhat niya mo. Unsa? Pero naamin nakitaan nga suat. O basin o para imo ni. Salamat. Ako ding basahon niya, inikulin ako. Emma, anak. Pasaylo ako sa akong pagbiyak nimo. Pasaylo ako sa tanang sa nga akong nabuhat nimo o sa imong mama. Nidalaw ko adto panahon ug mauwaw na kayo kung mapakita ninyo. Pero kada adlaw ako kinigimahayan. Ug nang ampo ko nga unta makita tamong mag-usap. Pero wa ko magdahom na sa atong unang panagkita napunan ang akong sa diyan nimo. Ug naibaw ko nga ikalipay nimo kung mawala ko. Ug buhaton ang tanan malipay lang ka, anak. Dili iunan ang kasayon ang pagpasaylo nako. Pero unta, muabot ang panahon nga mapasaylo ko nimo. Pasaylo ako, anak. Ipasaylo natin ka. Ipasaylo natin ka. Ipasaylo asad ko sa mga sakit nga akong nasulti nimo. Karon nga wala mong duha ni Mama. Ako na lang ihangad sa Ginoo ang tanan. Kay nahibaw kong dili ko niya pasagdan. Ikaw na'y bahala na ako, Diyos ko. As I lay me down, heaven hear me now. I'm lost without a cause. After giving it my all, winter storms have come.
ug dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon nga atong gituyo sa pagpahaom atol nganing adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Ihangad ko kanimo, Diyos ko. Kining maong